Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Psalm 73:26. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Jeremiah 29:13, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. John 3:3 and John 3:7, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. 2 Peter 3:9, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Matthew 12:31-32, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit it shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit shall not be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Matthew 12:31-32, wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy. Now ato naman ang gibasa, di palang dugay, ug diha sa Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. Matthew 24:44, therefore you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Sa dili pa kita padayon sa atong Bible study through the YouTube, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer that you use the rebound technique, which is the recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ikaw, higala nga wala pa'y kaluwasan, agda ka, dapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, sa paghimog desisyon nga labing manungdanon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa tanang grasya nga among ipahimuslan bisan pa nining kinabuhi.
nga imo pang extend o Dios kini ilhanan nga ikaw nagalihok pa sa among kinabuhi labot sa imong plano sa among kinabuhi busa salamat ni ining tanan nga imong pagatiman kanamo. We do not deserve it. We do not earn it. We do not work for it. Busa kining tanan o Dios nga gipabuhi mo pa kami, giyatagan mo kami lantip nga pangunahuna pa, askil pa nga itong among panglawas, kini nagpaila nga ang imong grasya nagalihok sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Busa niining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, nagaampo kami nga imo kaming tultulan o imo kaming pasabton pinagi sa pagahom Espiritu Santo kanamo kay kini amo manggiangkon nga grasya bisan paniining ministry Vic Balbido Evangelistic Ministry nga imong gigamit aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kay kini among pagtuon sa imong pulong amo man kini gibuhat sa adlaw sigon kana sa among pagsunod sa imong mando nga imo kaming patuboon pinagi sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala o mga igsoon diha ni Kristo. Padayon kita sa atong pagtuki, paghisgot nini atong dugukan nga giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ og subtopic niya na mao ang how to live a life pleasing to God. Mao kini ang atong duputan gyud sa paghisgot sa mga points of doctrine that are related to this. Okay. Ato nang hibaw-an that the Christian way of life is a supernatural way of life. Og tungod kay kini supernatural man, it requires a supernatural way of execution. Og the only way nga gisangkap sa Dios, supernatural way, mao ang pinaagi sa faith rest life. Mao kini ang atong basihan sa atong padayon sa pagtuman ni ining supernatural way of life, the faith rest life, ang pagtuo nga nagdala og pahulay. Okay. And besides, the Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking, panghuna-huna. So that mental attitude nga himaya which pleases the Lord. Okay? Kaya ang usa ka magtutuo nga mahigawas sa iyang pagkigamitan sa Dios, meaning nga namang nahigawas man siya, gumikan sa iyang pagbuhat og sala. Okay? Any one of us, any kanato kinsa mga magtutuo kay every now and then kita mahog bumangyod sa pagpakasa. Nga naman, tungod din atong kinayang magasasala, nga mo magatukmod ka na sa pagbuhat og sala. Mao na nga kining gahom sa atong kinayang magasasala can be suppressed. Atong maduot kini o mapildi naton kini sa diha nga kita nagatubo sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios may atong magamit sa pagsugakod o pagatubang, pagharong ni ining mga tentasyon nga mo abot sa atong kinabuhi. So mao na nga sa diha nga kita makasala, nahimo kitang karnal, right? Nahinumdum ka pa ba? Mao man ay term nato nga mga magtutuo sa diha nga kita may lukapa o may sukamod lang sa kita sa pagbuhat o sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Any kind of these personal sins can make us carnal.
mo'y makapakarnal ka nato, busa sa diha nga kita nagbuhat sa maong sala, nahimutang karnal, out we go. Naigawas kita sa atong operational divine sphere. Ang royal palace nato nga mga magtotoo. Atong puloy-anan. Okay? Our residence while niya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. So mao na nga sa diha nga kita mahigawas tungod sa atong pagkakarnal, tungod sa atong pagbuhat sa sala, we live a life of lies. Mga bakak nga pagkinabuhi. Do you know that? That could be a strong kanang word apan what ay mahimo na mana sa pulong sa Dios, mga prinsipyos pulong sa Dios nga sa diha nga kita mahilukapa na isukamon sa pagbuhat og sala na himutang karnal o mahigawas kita sa atong royal palace. So out we go og anto ta mo unsa musangko dito sa cosmic system. Okay? Nga iya ni Satanas. O kanang pagkinabuhi nimo kung magpadayon ka diha, madugay-dugay ka diha sa pagpuyo dito sa cosmic system nga iya ni Satanas, then ikaw magkinabuhi o kinabuhi nga bakak. A life of lies. Okay? So, ang usa ka karnal nga magtotoo, di lang kay nagakinabuhi siya bakak, kundili but ignorant of the truth, na burong siya sa kamatuoran. So, kita nga mga magtotoo should learn Christ. Nomdom ka sa word ini nga Grigong pulong manthano. We should learn Christ. Anya mo na una. And then ikadua, hear Christ. Dunggo nato si Ginoong Kristo. Patalinghuga nato si Ginoong Kristo pinagi sa itong pagtuon sa iyang pulong. O ang Grigong pulong niya na is akuo. O niya, yung katulo, nga be taught in Christ, nga patudlo ni Ginoong Kristo. Ang pagtudlo, didasko mo na yung Greek word. So, we as Christians should learn Christ, mantano, should hear Christ, akuo, o be taught in Christ, didasko, and put on the new life. Atong isulob ang unsa, ang new life, bagong kinabuhi. Kay sa diha nga kita na tao pag-usab, when we were born again because of our putting our faith on the Lord Jesus Christ, ato siyang gidawat, gituuhan, ingon nga itong manluluwas, then kita gisuloban na sa bagong kinabuhi, a new life. Kay newly born again ka naman. So mo na nga, kay born again ka naman, kita nga mga magtotoo, then gimadluan kita sa Ephesians 6, 10 nga 18, put on the armor of God. Kay sugod niya itong panahon sa pagsud, yun mo sa plano sa Diyos. Sugod na po ka sa pag-atubang o unsa, niya gitawag o langit nung away, spiritual warfare. Away kini sa tali sa puwersa sa Diyos o sa puwersa ni Satanas. Nag-atbang na kini, nagbingkil na kini. So mo na nga, ang Diyos nagabando kanato, pinagi ni Apostol Pablo sa iyang pagsuhat sa Ephesians 6, 10 nga 18, ingon niya, put on the armor of God. Put on the belt of truth, ang bakos, kamatuoran. Okay? Breastplate of righteousness. Fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. And then, put on the shield of faith. Put on the helmet of salvation. Put on the sword of the Spirit. Kay kini mao ang unsa. Atong galamiton, hinagiban, batok sa atong kaaway. Ang espada sa Espiritu Santo, which is the Word of God, of course. Apan, timan ipon. Nga sa diha nga kita
atubang sa mga daghang mga tentasyon, mga pagsuway, atong timanan, ang atong kaaway, si Satanas is already a defeated enemy. Okay? O kita, kay tungod niya ng atong kahimtang na karon nga unsa nga tao na naman kita pag-usab. Gisuluban naman kita sa pagkamatarong sa Dios. So, di gyud siya makadaog. Apan kung ikaw magpa inunta wa kanay pagpanumbaling sa pagtubo, pagtuon sa pulong sa Dios, then you are going to be a casualty. Dining maong away nga espirituhanon. Adlaw-adlaw ra ba ni? Moment by moment gani. Gatubang ta. Mao na nga paglig-on sa mong kaugalingon, pinagi sa pagpadayon sa pagsibog sunahan sa imong Kristiyanong pagkinabuhi, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. So, aron ikaw mahimong mananaog. Kaya sa 1 Juan 4:4 nagaingon manon kana, greater is He who is in me than he who is in the world. Na, mas lig-on siya nga niya sa atong lawas, ha? Greater is He who is in me than he. Kining he, sunod nga he diha, pronoun, mao si Satanas. So, mas lig-on, mas kusgan, mas kanang, okay, lig-on, greater. Siya, ang Espiritu Santo nga niya sa atong lawas, kay niining ania din sa kalibutan nga si Satanas. Apa na yung pagsalig? Ni kinahanglan lang kita nga mutuman kita sa mando sa Dios, iyang pasidaan nga kung buot ka mo madinaugon sa inyong Kristiyanong pagkinabuhi, obey my word. Okay? Fulfill the plan that I have prepared for you by staying inside the operational divine dynasphere. Okay? Therefore, padayon sa imong pagtuon, pinagi sa imong pagpailalom to be under the authority of the pastor teacher nga mo'y imong tukma nga pastor magtutudlo nga giandam sa Dios kanimo, imo namang na kanang nakaplagan ang right pastor teacher, then ang imong pastor teacher is the food preparer. Siya mag-andam sa butang sa pagkaon. See? Now, okay, kita mga bago naman laging mga binuhat, nga gikinahanglan kita magpakaon sa atong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mateo 4:4. Diha usab sa 2 Corinto 5:17, di ba na nato kini? Nag-ingon kini sa English, therefore, if any man be in Christ, kita, nga in Christ naman kita, he is a new creature. Na, old things are passed away. Behold, all things are become new. Now, mawitaw nga kinahanglan ng atong pagkat-on og doktrina, pagtulunan sa pulong sa Dios nga atong matunan diha sa Biblia. Okay? The written word. Before thinking doctrine. Pero sa man yung pag-unahon na og doktrina kung wa kay nagatunang doktrina. Kasabot ka. Mao nang patunon ta sa Dios sa iyang pulong. Aron, unsa? Makahuna-huna ta makagamit sa atong panghuna-una sa iyang pulong. We can kanang use the thinking of God. Thinking ni sa Dios, una-una ni sa Dios. Isaiah 55:8-9. I hope di na nimo kalimtan. So, akong balikon sa ingon kanimo that the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Kini nga itong gibuhat, agi kinig sunod.
ni supernatural way of executing the plan of God sa atong kinabuhi. Okay? Now, part of this kind of life is the capacity for life. Now, kano sa manin nato masinati o kanang katunan o maabot kining maong matang sa kinabuhi nga di na nakakatako sa pagkinabuhi. Spiritual maturity. Ano kanunay na itong mal kini ka. I hope din na ginanimo makalimtan. Kay nahinom bang papagyo ka sa tulo ka level of spiritual growth? Tulo ka ang sa espirituhanong pagtubo. Ang una nini ang itong pagka masuso. Okay? Baby believer. Yan ang bago ka pang nakadawat sa kaluwasan, you are already considered as a baby believer. Okay? Brephos sa Griego, meaning masuso pang bata. Therefore, di pa siya magkakaon ng mga solid food. Ang sa kumayang kanon, ang siyang tubo, gatas. O kining gatas, gitandi na to kini sa mga basic doctrine sa pulong sa Diyos. Basic. Mga sinugdanan ba? Dili pa itong mga advance nga. Di pag yung kakatugkad niya na. Okay? Gitandi na to kini sa pagkaon ba? Physical. So, gatas ang kinahanglan sa batang masuso. Patubuon, sige tubo. Hangtod makabot na niya ang adolescent level. Ikaduhang ang na. Okay? In other words, you have entered the area of spiritual adulthood. Mao ni ikaduha nga ang second level. Pagpadayon, padayon pagtuon sa pulong sa Dios. Hangtod makabot na gyud nimo ikatulo. Ikatulo nga ang the third level of spiritual growth, which is unsa? Spiritual maturity. Ug mauna ang dapit, sayop ng accent niya ng dapit. Mao kanay dapit diin panag-iya na nimo, matagamtaman na nimo ang unsa? Katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Nakay capacity for life, for love, for blessings. Okay? So, part of this kind of life is the capacity for life. Capacity to live a life pleasing to God. Mauni na atong giduputan sa pagtuon ini. To live a life pleasing to God. Nga kahimutan sa Dios, makapahimuot sa Dios. No, pleasing ba? Kana pang di kay makalipay kay ang Dios wa may panahon nga di malipay. It is eternally happy. Naghisgot lang tali as a language of accommodation nga atong masabtan sa tinawhanon. In other words, we now enjoy that life, that kind of life. Now, by executing sa atong pagtuman sa Christian way of life, by residing in the power sphere, sa operational divine sphere, kita makatuman na sa execute sa protocol nga plano sa Dios. Now, subo kayo palandungon nga karong panahona in this time and age we live in, karon, there is a big majority of the people, including believers, without doctrine, who don't have this capacity for life. Nga naman. Ibaw ka nga no? Tungod because of so many bad influences. Kinadagan ng mga influences. Unsa man, kung atong panghisgutan o atong panghinganlan, na internet, na YouTube. Of course, kanang YouTube, of course,
kinatong gigamit YouTube man, atong Bible study, this can be used in beneficial for the good. But it can also be what? Sometimes it can be destructive. Mao na nga atong gisgutan ng mga influences, internet, YouTube, social media, Instagram, unsa pa, Facebook. Oh, so pinaagi ning maong media. The emphasis there, naibaw ka ba kung sa emphasis yun? Kung sa gihatag gibugaton na nila, it is yourself and people. Ikaw ra ba ang ihatag emphasis? Ikaw, yourself and people. Now, of course, dili man ta wa may exempted din kay gawas wa gyud kay hilig niya ng bahina, yung mga social media, internet also. Now, so ang ato lang gihatag ang emphasis nini mao kini atong paghisgot nini bahin nining influences nga social media nga ang emphasis nini yourself, imong kaugalingon og mga katawhan, mga tao. It is me, mine, I, myself. And if this is so, kung manggaling kini, then you for sure will never be able to have that capacity for life. Mao na bitaw nga diha na mugawas ka ng pong selfie. Kaya nga naman, self, kaugalingon. Okay? Now, abi nimo, kasagaran nga mga hinungdan sa personal nga mga suliran, most causes of personal problems is our making bad and wrong decisions. Basta? Kanunay naman din natong hisgot po dapan. Atong balik-balikon, gini kay importante man ni kaayo sa atong kinabuhing Kristohanon. So, ang most causes, kasagarang mga hinungdan sa atong mga personal nga masuliran sa kinabuhi, kini gumikan sa atong paghimog mga sayop, dili husto, dili maayo ng mga desisyon. And the only way to avoid making bad and wrong decisions is what? Bawa ka kung sa? To learn the truth. Pagkaton sa doktrina, sa pulong sa Diyos sa kamatuoran, Bible doctrine, and eventually be able to reach the stage of capacity for life. Timan nga mo kini ang atong common goal as believers. Common. Kani ang ipakabot sa Dios natong tanan nga mga Kristohanon. Ang angkon niya ng katakos sa pagkinabuhi. Now, timan ito na ikaw karon nga magtutuo na, you are a new creature. 2 Corinthians 5:17. Ingon nga bag-ong binuhat as a new creature. It is presumed that you now have new mental attitude. Bag-o na kang pangunahuna. New viewpoints. Diyos no na. New way of life. In short, a new life. Kasabot ka? We are supposed to live this kind of life. Kaya ang pagka-Kristohanon, dili ingon-ingon. Ito nag-iingon nato nga it's a unique kind of life. So may but pasabot og unique. Dili kasagaran. Okay? In fact, dili kasagaran. Sophisticated ba yun? Mao na atong ipakinabuhi sa Dios. Natong mga magtotoo. Pandili kita magaginabuhi sa maong matang sa kinabuhi kung wa kita'y pagtuon, pagtubo
sa pulong sa Dios. Mauning atong kanunay malmal kining unsa ka manungdanon kabililhon kining atong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dili nimo ni ikatandi sa bisag unsa pang bililhon nga mga unsa. Kahilayan ba, entertainment, o unsa pa diyang unsa. Murabag kanang motivate nimo sa imong kinabuhi. Dili nimo ikatandi kini atong pagbuhat sa pagtuon sa pulong sa Dios. In fact, this is the most important time during the day, the whole day. Kay kita nagatuon sa kamatuoran, nagatuon sa mga butang nga may kalabutan sa ato ng pagkinabuhi didto sa eternidad. Dili ni temporaryo. So mo ni atong duputan kay agi kinig sunod usab sa mando sa Dios nga kita patun-on sa iyang pulong aron kita makatubo and eventually we can live this kind of life, unique spiritual life. So ingon nga bag-ong mga binuhat as new creatures, we have to have new mental attitude, new viewpoints which are divine, Diyos nun, new way of life. See, that's being a born-again person, of course. Muna, ang magpasabot. Mug kini nga itong pagtuo, ingon nga mga bag-o o nagatubo ng mga Kristohanon, kini nga itong pagtuo, our faith, can be developed. Pinaagi diha sa Roma 10:17 nga nag-ingon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kini nga itong ibuhat karon. You are hearing, right? Nagpaminaw ka. Kung samtang naminaw ka, nagaliho ka ng imong panguna-una. Nag-absorb ka na kung ikaw positibo. Kung negatibo ka, wani mo i-absorb. Wani mo tuhoy, wani mo dawata. Kining atong gitunan nga kamatuoran. Now, being born again, by the way, is a grace process. Okay? Proseso kini nga grasya, paagi sa grasya. Nga dili kita takos, we do not deserve, we do not work for it, we do not even earn it. Now, nainong pa baga sa gi-define sa scholar, Bible scholar, may tungod sa pulong nga grasya. G stands for God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. E, extended for all eternity. Ako malikon. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, sa diha ngang usa ka tao, okay, when a person becomes a believer, immediately he steps into a full-scale battle. Ano akong iingon mo di padugay? Musod ka ining kumbate yun o di kay kumbate, gira yun, full-scale yun, nga away. Mo ni gitawag spiritual warfare. In the doctrinal term, atong inganlan kini og unsa kanang langit nung away, angelic conflict. Okay? Now, duman nato nga doon natin mga dagkong mga kaway, ingon nga mga Kristohanon, ang kalibutan, ang yawa, ug ang kinaiyang mga sasala. The world, all the systems, kaaway na to. The devil, si Satanas, o ang flesh, ang old sinedyo kinaiyang makasasala. Mo'y hinungdan nga no, nga kitang mga magtutuo, gikinahanglang magtuon sa pulong sa Dios. Sa pagkamalaw tayon, makugihon, masubayon,
consistently, persistently, regularly, meaning on a daily basis. Ngano? Because this full-scale battle is waged ato kininggi atubang not only on a daily basis but on a moment by moment basis. You see, dili ni kay adlaw-adlaw lang matagutlo, matagutling sa atong kinabuhi. Nagatubang kita nini. Now, kung matubang ka nini, huwag kayo magamit. Sa uma, pipildi ka. You are a sure unsa casualty. Ay na may gubat. Now, ano po na ni mo? Tuo ka ba niya na? It's a matter of choice. Again, sumo na ang mando diya sa Roma 12:2. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Na, pagbag-o sa tunguna-una. Ikinig ko nga tunguna-una sa patamaluwas. Puno sa mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, nga mga pangunahuna. Nga mo na nakapanudod na ito sa kinabuhing miserable, alaot, makaluluoy. You see? Gumikan kay sa diha nga sa wapa ka maluwas. Ang imong pangunahuna, maura yan. Tawhanon, kalibutanon. Mauna, imanduan ta. Kita nga mga magtutuo. Mga anak kita sa Diyos. Sakop na kita sa harianong panimalay sa Diyos. Gimanduan kita. Ayaw na kamo pa-conform to the pattern of this world. But by the renewing of our mind. Now, as the believer persists in his spiritual momentum, kung naibaw na kung sabot sa momentum, pagbuylo sa itong kinabuhing Kristohanon, pagpabuylo ba, pagpagsibog sa panigingon na to, keep on keeping on. Way undang, way lugak, way lingi na, padayon sa pagsibog sa unahan. Labi na rong panahon na. In this time and age, nga niya kita, daghan ng mga panghitabo ni kalibutan na, di na ganun kakasabot. Daghan ng mga tao, di na mo kasabot ni kalibutan na, nagkaguliyang na ni. Of course, di na ni mo bintahaw. Kaingon ka ba? Nga mabintaha pa ang kahimtang. This will become better? No. No, ma'am. No, sir. It's going to be getting worse and worse every day. Now, ako maghadlong ni mo, mao niya nga itong gihisgutan din mga punto kinis doktrina. Kaya niya naman ginimahimong mabintaha. Nagpahingon na ta sa unaan, huwag man ta magsibog ba? Huwag man ta mag-atras. O naibaw na ka nga hapit na. Sa ibot pa sa mong hapit. Excuse me. Hapit na ang pagbalik sa Diyos. Pagbalik ni Jesucristo sa pagkuha nato ng mga anak sa Diyos. Kuhaon ta. Dili man kay unsa ang pagkuha diha sa panganod, matagbo ta niya during the rapture. Okay? Ako man lagbitan kagahapon apan di una kita mo tandong yan. Okay. So as a believer, sa dihang ikaw nag-persist sa imong spiritual momentum, eventually, you're going to learn God's will. Okay? Kung ikaw malahutayon, makugihon, masigihon, kanang masubayon, okay? Eventually, you are going to learn God's will. Ang iyang, doon ka ba niya, itong tulo ka wills of God? Ang sa mga tulo, viewpoint will, operational will, o ang geographical will. Kung malikon, ang unang will of God nga atong makatunan, mao
ang viewpoint will. Kining maong kabubuton sa Dios nagatubag kinis pangutana. What does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong huna-hunaon. See, mao na ang viewpoint will. Ikaduha, operational will. Operational. Ano bang pagbuhat? So, kini pong maong kabubuton, nagtubag po ni sa pangutana, what does God want me to do? Unsa may buot sa Dios nga akong pagabuhaton? Kasabot ka? Okay, mo ni kaduha. Ay katulo, nga geographical will, nagatubag po ni sa pangutana, where does God want me to be? Asa may buot sa Dios nga akong adtuan? Okay? O buot niya nga adto ako? Na sabtag na ha? So mo ni, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos, makatunan raon niya nimo ni. Okay? Now, that believer's mental attitude is developed spiritually. Okay? Sa spirituano, nag-anam na og kaugman. Kay, kanang mahibaw na siya how to be in the right place at the right time with the right attitude. Okay? Nakasabot ka ba sa akong patinaw nimo? Nga sa imong pangunahuna, ikaw nga magtutuong nagpadayon sa imong spiritual momentum, mag-anam-anam ug kaugma kanang imong espirituhanong pagkinabuhi. Mag-anam-anam. Kana nagpasabot na nga nagtubo ka na. O sa imong pagpadayon, o ikaw nagatubo na, okay? I don't know, ug asa ka ng level niya ng tulo ka level spiritual growth. Baby believer ba? Adult believer ba? Or kanang mature believer ba? Now, sa imong pagpadayon, pagka malahot tayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, masigihon, makugihon, all of these mga adjectives, eventually you are going to know how to be in the right place. Saan mo pagkaanaa sa hustong dapit at the right time, sa hustong takna o with the right attitude, with uban sa hustong panguna-una. Okay? I hope na sabtan mo ka na. Now, so kanang mao magtotoo, kaya itong isugutan, that believer becomes objective. Ang buot pasabot niya yung objective, he looks at the message. No longer, wa siya magtanaw sa messenger, wa siya magtutok. Kay di man importante ang messenger, although instrumento man siya sa pagtudlo sa kamatuoran. He's just a mouthpiece. Apan ang tema sa lantugi gyud niini mao ang unsa mensahe. You are looking at the message that is being objective. So you are no longer subjective. You do not look at the messenger. Kasabot ka? Now, kanang maong magtutuo gradually becomes humble. Manaman ba siya og unsa pagka mapaunsanon. He stands on the doctrinal principle of the way up is the way down. Prinsipyo na. Okay? Ang agianan paingon sa taas mao ang unsa? Ito sa ubos. Of course, musugod ka man sa ubos. Unsa? Sa imong paggunit niya ng mong prinsipyo, you become strong sa imo na karong baruganan. Sa prinsipyo, God promotes the humble but demotes the proud. Nakita nimo? Dili siya, ang Diyos dili mo promote sa mga unsa,
mapahitason. Ang iyang ipromote ra kadtong mapaumsanon. You see? But as a believer, God mandates you to continually trust in Him. Trust in the... Inom ka sa Proverbio 3:5, 6. Kanunay gini natong kanang bat-bat. Buhan din na yun mo makalimtan. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not ayaw sandig sa imong o your own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Okay? So, also remember that God has 7,000 promises. 7,000 ka mga saad sa Dios. Alang ka natong magtotoo. For every believer, God has 7,000 promises. Question, pila naman ka mga saad sa Diyos ang have you ever learned so far? Well, do not answer me, you answer it to God. Every believer should master this principle. Ayaw na ni kalimti nga prinsipyo. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Ang ingnon takapaspason sa imong pagkaton kinahanglang mulabaw pagini sa kapaspason sa imong pagkalimot. Okay? So the rate of learning should exceed the rate of forgetting. Colossians 3:10, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of Him that created him. Now, ang ayan tang magasulob na sa pagkabagong kinaiya. The new nature na to. Kay pag mo naman tang binuhat. Gusto? But it's always a matter of choice. Naaragid sa pagpili ni mo na. Di mo po kapugson sa Diyos. O may pugos ining kabubuton sa Diyos. Dili siya makapugos. Na di na siya Diyos kung iyang pugson kay that's a violation of His integrity. But God is perfect. His integrity is perfect. There is no compromise on His character. Dili siya makakompromiso. That is why He has given us complete freedom of choice. But with that freedom goes unsa? Responsibility. Kita ragi manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable sa tanan na itong himuong desisyon. Kasabot ka? So, morning nga itong ipanghisgutan nga. Panditan, pangutanon ka na ko. How does one be saved? Unsaon man sa usa ka taong pagpalwas? Unsaon man niya pagpalwas? It's a matter of choice. Mo itubag. It's a matter of choice. Naibaw na siya, nakadungog na siya. Nga maluwas lamang ang tao, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? Why buhat o kanang good works ang nalambigit niya na? Kaya nga naman. Dili pinagis may buhat kaya ikaw maluwas. Nawa mo po kumuingon nga di na lang ka mubuhat o maayo. Kana resulta na sa humani mo dawata o tuuhis Ginoo Jesucristo. Ngayon mo manduluwas. Kasabot ka. So it's a matter of choice. Nga ikaw magpaluwas. Now, laing pangutana, alang kanimo, Kristohanon ka na. How does a believer become spiritual? And then become spiritually mature? Saan man? It's a matter of choice, Paul. To study, by the way, to study God's Word is one thing. But to apply
But to believe and apply the Word of God is another thing. See? Ang daog nini, mao ang imong pagtuo, pagdawat, o paggamit sa kamaturan. You see? Mahimo magsigit ang tuon ni adlaw-adlaw kada unsa na tanang oras tingali apan o man nimo dawata, o man nimo tuohi. So, wa man nimo dawata, wa nimo tuohi, di nimo magamit. Basta, simple logic. Unsa man nimo paggamit, no man nimo tuohi. Nahug man lang na ka ng mga tawhanong pangunahuna, academic knowledge. See? So, the issue here is volition. Ang kabubuton mo ay issue. In another note, what lain at ning pangutanan ako nimo. Unsa may buto sa bot ni ning pulong amen. Kanunay man ni natong gigamit ingon nga mga Kristohanon. Kini bang pulong nga amen? Kini Hebrehanon kining pulong nga nag kahulugan og ako nagatuo. O nagatuo ako. I believe. Mao ni buto sa bot sa amen. I truly believe, meaning you believe in what you hear in the teaching of the Word of God. Mona. Amen. Mona ipagpasabot. Now, that is metabolization of gnosis doctrine into epinosis doctrine. By the way, diya sa Colosas 3, 8-17, naghisgot ra ba ni bahin sa doing things as unto the Lord. Labi na diha sa versikulo 17. So, ang sa ibot na doing things as unto the Lord. Sa atong pagbuhat o sa kabutang, atong gibuhat ka na as unto the Lord. Now, tutukin ang versikulo 17 diha. Now, balik ta sa 2 Corintios 5:17. Unsa gisulti diha? Therefore, if anyone is in Christ, okay? In Christ gani, kanang phrase nga in Christ, nadugtong ka na, you are now a believer. You are eternally secure. And you are eternally, saved. Kay in Christ ka na, nadugtong ka na, nahiusa ka na kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kangturan. Mo na'y nakapahimo nimong bag-ong binuhat, a new creation. The old has gone, the new has come. Bag-o ka nang binuhat. That is union with Christ. Nga na diyan imong mabasa kanang maong teksto 2 Corintios 5:17-21. 2 Corinthians 5:17-21. Diha sa Colosas 3:10 usab. Nag-ingon ka na, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Now, lain na sa kung sige po pangutanan nimo, ha? Pangutanan ko nimo, where is our mind? Asa maning atong pangunahuna? Hay man ang atong kalag. Hay man ang atong kasing-kasing. Okay? Of course, they are in our mentality. Niyato sa atong panghuna-huna. Okay? Our mind has two lobes. Duha ka bahin ng atong huna-huna. Left lobe, nga mao ang hearer lobe, hearer part. Mao itigdungog. Ug ang right lobe, mao na ang doer lobe. Okay? Mao itigbuhat. Ang kumalikon, ang atong una gibahin kinig duha. Wa nga bahin ug ang tuo nga bahin. Ang wa nga bahin, gingandan sa English ug left lobe, okay? Mao na ang tigdungog, hearer lobe. Tigdungog, tigsabot. Okay? Mora na iyang funksyon kining atong wa nga bahin sa atong huna-huna. Tigdungog, tigsabot. Ang tuo nga bahin, the right lobe,
Mo na ni ang doer part, doer lobe, tigbuhat nga bahin sa itong nauna. O sa Grigong pulong, ginganlan ka nagkardiya. Okay? Kasing-kasing. Mo ito na ilang gikuha ka ng, kani kong Greek word ni is K-A-R-D-I-A. Cardia. Diha nila kuha sa in English ang cardiology. Cardiac arrest. Okay? Kasabot ka? So mo na nga, duha ka bahin, kini nga itong una-una. Now, ang mando sa Dios nga atong hukason ang atong daan nga mga kinaiya. Imong mabasa ka na sa Kolosas 3:8. Hukason kanang habwaon kini kinaiya natong daan. Okay? Ug atong isulob, put on. Kolosas 3:10, isulob ang atong mga bagong kinaiya. Now, pangutana, unsa man nimo? Unsa man nimo pagtuman nini mong mando? Nga hukason nato ang daang kinaiya, pulihan ka na, og unsa? Musulob ta, pulihan to, isulob ang atong mga bagong kinaiya. Unsa man? Pagtuon, pagtuo, pagdawat, paggamit sa pulong sa Dios. Mora kini ang proseso, protocol paagi sa Dios nga makasulob ta sa bag-o natong mga kinaiya. Pinagi sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Way laing paagi. Okay? So I hope na tuhog nimo na, nagsabtan nimo na. So excuse me. Hukason ang daang kinaiya, Kolosas 3:8. Isulob ang bagong kinaiya, Kolosas 3:10. So mo na ang Roma 12:2 akong balikon to, be not conformed to the pattern of this world, but be the renewing of your mind. Na, pagbag-o sa atong pangunauna. Now, ato ni padayon ugma, ayaw si Piata ang sumpay nini. Kay ayaw pagpakawas passing nini atong pagtuon nini mga puntuha nga may kalabutan gyapon kini sa atong topic, the unique spiritual life of believers in Christ, with the subtopic nini, how to live a life pleasing to God. Magampo ta. Balana mga Dios nga pasalamat kami kanimo niining imong gitudlo kanamong dugang nga kamatuoran. Salamat to Dios sa imong grasya. Niining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Dios, ug tada kami pagbalik ugma nini sa pagpadayon gayud sa among sibog sa unahan o pag katon unsaon namo pag sulob gayud sa bagong kinaiya o Dios. Nagasunod lamang kami sa imong mando diha sa imong pulong, kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.